diin ang mga sala mahimong mapapas. Isayas Kapitulo 43 versikulo 25. Ako, bisan ako, mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon, ug dili na ako mahinumdom sa imong mga sala. Ang uban daw nagabati nga sila kinahanglan anaa sa pagsulay, ug kinahanglan magpamatuod ngadto sa Ginoo nga sila nabag-o sa dili pa sila makaangkon sa iyang panalangin. Apan mahimo nilang angkonon ang panalangin sa Dios bisan karon. Kinahanglang aduna sila sa iyang grasya, ang Espiritu ni Kristo, aron sa pagtabang sa ilang mga kaluyahon o dili sila makasukol sa daotan. Si Jesus ganahan nga kita moduol kaniya sama nga kita makasasala, walay mahimo, nagsalig. Kita mahimong moabot uban sa tanan natong kahuyang, atong kabuang, atong pagkamakasasala ug mahulog sa iyang tiilan sa paghinulsol. Kini mao ang iyang himaya sa pagakos kanato sa mga bukton sa iyang gugma ug sa pagbugkos sa atong mga samad sa paghinlo kanato gikan sa tanang kahugawan. Dinhi diin linibo ang napakyas, wala sila mutuo nga gipasaylo sila ni Jesus sa personal sa tinagsa. Wala nila gidawat ang Dios sa iyang pulong. Pribilehiyo sa tanan nga nagtuman sa mga kondisyon nga makahibalo sa ilang kaugalingon nga ang kapasayloan libre nga gihatag alang sa matag sala. Isalikway ang pagduda nga ang mga saad sa Dios dili alang kanimo, kini alang sa matag mahinulsulon nga malapason. Ang kusog o grasya gihatag pinaagi ni Kristo aron madala pinaagi sa mga manulunda nga nangalagad sa matag kalag nga magtotoo. Walay usa nga hilabihan ka makasasala nga sila dili makakaplag sa kusog, kaputli ug pagkamatarong diha kang Jesus kinsa namatay alang kanila. Siya naghulat sa paghubo kanila sa ilang mga sapot nga nabulingan ug nahugawan sa sala ug sa pagsulob kanila sa maputi nga mga bisti sa pagkamatarong. Gihangyo niya sila nga mabuhi ug dili mamatay. Uban sa dagayang mga saad sa Biblia sa imong atubangan, makahatag ka ba og dapit sa pagduha-duha? Makatuo ka ba nga sa diha nga ang kabus nga makasasala nangandoy sa pagbalik, nangandoy sa pagbiya sa iyang mga sala, ang Ginoo hugot nga nagpugong kaniya sa pagtindog sa iyang mga tiil sa paghinulsol? Pahawa sa ingon nga mga huna-huna, wala nay mas makapasakit sa imong kaugalingong kalag kaysa paglingaw sa maong panghuna-huna sa atong langitnong Amahan. Gidumtan niya ang sala, apan gihigugma niya ang makasasala. Sa imong pagbasa sa mga saad, hinumdumi nga kini mao ang pagpahayag sa dili malitok nga gugma ug kaluoy. Ang dakong kasing-kasing sa walay kinutuban nga gugma, nadani ngadto sa makasasala uban sa walay kinutuban nga kaluoy. Gusto niya nga ibalik ang iyang moral nga imahe sa tawo, samtang moduol ka kaniya uban ang pagsugid ug paghinulsol, siya mo paduol kanimo uban ang kaluoy ug pagpasaylo.